Dungan sa pagbindisyon sa bago, pulido ug two-story nga multipurpose building sa Barangay Baaw, gibisita usab ni Mayor Seth Frederick Bullet P. Alosos ang proyektong road concreting nga nahimutang sa susamang barangay. Ang proyektong multipurpose building nagkantidad sa 5 milyones ka pesos nga ang pundo gikan sa nasyonal sa pagpaningkamot ni kanhi 1st District Congressman Romeo Alosos Jr. ug ang road concreting nga nagkantidad sa 3 milyones ka pesos nga ang pundo gikan sa kagamhanan lokal sa Dapitan. Sa mensahe nga gipaabot ni Mayor Bullet Alosos, mao nang importante gud kaayo na magtinabangay no ang congressman nato ng hatag og proyekto since 2021. Karon nahuman na gyud no. So salamat kaayo, nalipay gyud mi kaayo na nahuman gyud ang atong napakaganda na mini city hall dinhi sa atong Barangay Baaw na nahuman na gyud, and I hope na kining atong structure mahimo nig blessing, mahimo nig change o makita nato no na hinahinay na nagprogreso na gyud ang atong barangay no. And I hope na kining atong structure tungod sa kagwapo niini no siguro mas maayo ug mas hapsay na ang atong serbisyo para sa atong mga katawhan dinhi sa Barangay Baaw. Again, congratulations Kap. Salamat Kuya Jan, Congressman Jan Alosos. And sa tanan na nitabang ug nagprepare sa atong gwapo kaayo na turnover and inauguration sa atong barangay hall. Daghang salamat ug may buntag kanatong tanan. Ang proyektong road concreting kumpletong nahuman sa may gitas-on nga 258 metros ug 0.20 metros ang kabag-on nga nahimutang sa Purok Sagi. Giulagway ni Amado Navia, 55 anyos, lumulupyo sa sitio Saging nga sa wala pa kini na simento ang dalan, lapok ug maglisod sa pag-agi ang mga motorista nga nagkarga og kupras. Kapag wala pa simento ang dalan, lisod gyud mo pag-agi diani. Karon nga kuan kanang na simento na gumikan sa pamunuan ni Mayor. May na pag-agi. Kami mga katawhan, dili nga tatantong lisod pag-agi. Kay gilihok mo na nampoy agi si Mayor gyud nga makita. Ug niini paabot si Barangay Kapitan Lucila Bagalanon sa iyang dakong pasalamat sa kagamhanan lokal, ilabi na kang Mayor Bullet Alosos nga gidungog gyud iyang hangyo alang sa kalambuan sa ilang barangay. Ang road concreting ug pagtukod sa bagong multipurpose building mao'y usa ka maayong proyekto tungod makatabang kini sa paglambo ug kahapsay sa dalan sa ilang barangay. Una na akong mensahe karon buntaga, murag kahilakon ko no, tears of joy tungod kay sa gidugayon ako nga pagserbisyo sa barangay na ako'y nahimo, na ako'y legacy. Una sa tanan kang Kuya Jan nga project nga tungod niya sa iyang pagpaningkamot, nahimo gining 2 stories nga multipurpose building. Dayon pasalamat gid mi sa tanan kanang taga-Baaw, pasalamat mi tanan tungod kay nag-antos mi sa among gamay nga opisina nga kapanghambog nato ning building nga gyud no. Ubos gyud sa pagpaningkamot ni Kuya Janjan. Dayon sa uban pod nga mga proyekto, Mayor, naagid sa atubangas Mayor, pasalamat gid ko Mayor sa imong suporta diri sa Baaw. Sukad na last time lang ko kanunay gid ta nga unsay akong hangyo nimo wa gyud sugod mabalibari. Salamat kaayo sa tanan. Ang road concreting ug pagtukod sa bagong multipurpose building mao'y usa ka maayong proyekto tungod makatabang kini sa paglambo ug kahapsay sa dalan sa maong barangay. Sa maong kalihukan gitambungan nila Konsehal Mitzi A. Dulawan, City Engineer Ronaldo Balisado, Officer in Charge of Serbisyo Bilis Barangay Dari Patilano ug Melvin Undong, representante ni Congressman Romeo Alosos Jr.